Mahiling yung katawahan ka ako eh. Burong TV. Mga burong, gawa na ganun kanto mo Bohol, Victor. Ako na yung burong, si EJ Boy. EJ Boy. Ako si Burong TV, let's go mga burong. Oo mga bro, mga Amerikang kuhol ha. Naidaghan rin mga bro. Daghan na yung kuha kay igutom si kaburong. Daghan kay tangkong rin mga bro. Kay tangkong rin mga bro, wag nyo na siya bayad kay wala man siya kang dagham nig tagiya ni ang tanan. Kutom sa ganahan mga tangkong pwede naman hi. Napay daghang kuhol mga kabrong. Bro TV, kita ka kuhol, ipakita ang kuhol kung nakakita ka. Dala mga kabro, pakita ka tarong. Uy, hangad ba? Mana si kuhol mga kabra? Mana kuhol mga kabro ha? Ay, Jiboy, Jiboy, tingin si gamay. Bihan na mo dagunting oh. Mana ni mga kabro, lamas nila ikuha nga ni mga kabro, busog na ta. Bro TV, basa-basa ka niya ha? Napay kuwasa din sa mga mga kabro. Napil man rin ang kuwan, singa na ni umang. Hindi na makaon mga kabro. Ato na ito. Nani doon sa kalsada mga kabarong. Nakakagin rin mga kabarong. Kung ganahan mo mga tangkong mga kabarong, doon lang mo rin. Saan ka na lugar diri? Ardi? Naras doon sa Ardi mga kabarong, sa Danau City. May kalsada ba, no? Ako ano yung mabaw. Lusot man rin mga kabrong. Susunod ako ninyo ha. Bagton tayo sila, bagton. Burong TV! Nanala ka diha? Ada ka nagkuha mga kaburong. Yan usap ba? Kisam na kauban mo? Boss Windil na? Yan, bro, nagkong kuha na no? Kahul? Napot na may din mga kabarong na. Tapuha yung hawan ng kabarong. Burong TV! Kinsa man eh. Nagwapo na dapat mga kabarong. Nag-ninja man eh niyo eh. Ninja Turtle. Si Boss Awi na mga kabro ha, Boss Awi na ha. Migas na yung yoy. Uy! Nakakamahol migas ko alam. Bigyan na papay. Uy, pagkana gumigas ka na. Sige, magaginom mo kamay god. Grabe naghanas mga kuwan mga kabarong. Kangkong mga kabarong. Hapit. Hapit na puno balde oh. Hapit na puno mga kabarong. Lagi kau ninja lagi. Ang dami tangkong rin mga bro, naghanag yun.
Boss Away, lingay kamay ni boss. Boss Away, mamingay oh. Ninja eh. Balik na bigas, balik na bigas. Balik mo atbang mga kabaro ha. Atbang mo dia, balik mo dia sa atbang mga kabaro ha. Labang mo mga kabarong. Bro TV mo na. Nagunat yan oy. Naglabang mo dia sa atbang. Ha. Sige, bangon naman dia. Hala? Guguyag, may pagkait sa mga kinasaw. Namalhin mo din mga kabarong. Naraman ni daghan rin kuhulog ko ano eh. Boss Awi! Tunay! Lugar yung mga kabarong, native view ba oh? Saman, wala na? Oh, kaon mo na TV mga kabarong, sabi ka no? Dari mangga diri? Oh, ini di mangga diri. Bro, relax kami mga bro ha. Yo, what's up man? What's up yo? Kita lang nagway nawi. Mga si Boss Awi na mga kabaro ha. Ang pinakagwapo sa Lipatagang. Itiboy mga kabaro ha. Relax na relax kay bro. Isa lalim mga waghol no? Naratay ito. Ano ba? Tagubol ba? Tagubol ba? Nakatagubol ba? Meron doon botong ba? Ito na balay mga bro, maluto na, sige. Sa pagkaon gihatag karon o. Mamusik ang mga kauban, paglutom na naman eh. Oh, isa ka ng Bong TV di ay. Pagkabaron. Salamat, wala. Salamat, pangalan mo eh. Pangalan na ka bro. Mga kabarong, mga kabarong ha. Oh. Tambay kayo mga kabarong. Budol-budol pahit ni mga kabarong. Birthday ron ni... Isa birthday ron? Luludokyo? Luludokyo ba birthday? Luludokyo ba mo? Happy birthday. Happy di mila tagabon birthday ni mo. Tawa, si Awi dahil birthday dahil basta Awi dahil. Kita bos pres. Ano bang sa diri para mabusok?